So for this topic, we'll discuss for the chapter 1. Diba? So sa chapter 1, I discuss in the lecture video population, sample, qualitative, quantitative. We have also discussed the descriptive and inferential statistics. So first muna nato, ang i-discuss nato what is population. Diba? Ang population is, syempre from the word population, sa tanan. No? For example, ilan man ang nag-enroll sa IMCC for first or MCC or IIT sa first semester. Ayan. No? So pag magkuha gud ta sa population, utang nato 5, di ba? So mo nang ginatawag na siya og sample. So example, butang nato 4,000 ang nag-enroll for the first semester, mga first year sa IIT. Butang nato no, then mukuha lang ka og gamay ra nga respondents para sa imong study. Butang nato College of Education lang or College of Nursing ra imong kuhaon nga sample sa out of 4,000 nimo. Okay? So inana siya, no? So again, kung mapansin ninyo, mga lecture videos nato is puro online lang, no? More on YouTube lang sa TAC, kaya na-discuss naman ako ang nasa libro. Okay? So we have here the bias samples occur when one or more parts of the population are favored over others. Okay? So ibig sabihin, kanang convenient lang nimo, nagkuha lang ka sa imo ang gusto. Okay? Sa imo ang sample. So dili jud siya kanang ma-consider nga nindot ang imong result. So for example, we have here voluntary response sample or convenient sample. So example, in the population sa first year, murag mga close friends ra imo ang gikuhaan og survey. Di ba bias jud siya. Dili siya kanang manindot imong result, non-probability sampling ang tawag pud ana, kani sila. Okay? So ang convenient sample only includes people who are easy to reach. No, from the population ang imong gikuha kay mga igagaw ra nimo, nga mga classmates ra nimo, nga close friends ra nimo, kanang duol ra sa imoa. So inana ang convenient sample or non-probability sample nato. Okay? Again, na-discuss na ako ning sampling method sa about naman sa voluntary response sample consists of people that have chosen to include themselves. Okay? So example, on a scale of 1 to 5, how do you feel about religion? So syempre, kato lang imo ang kanang mo volunteer lang pod, no, nga related pod religion, imong gikuha lang sa imong population. Okay? So inana ang iyang sample and population nato. Okay? And ang ginatawag nato nga good sample is on that is representative of the entire population, meaning that is equal sila chance of being chosen. So meaning equal sila, na chance nga mapili sila. So na-discuss na nako ni, ginatawag din sila og probability sampling or unbiased sample. Okay? So naatay stratified random sampling, multi-stage. So the same ra na siya sa cluster. Okay? Simple random sampling and systematic. Upat na sila, no? Pero dire kay tulo ra ang na-discuss. So ang simple random sampling mo ni siya ang ginatawag nga SRS. Okay? All chance being selected. So pareha atong giingon ako sa lecture video nga bunutan, di ba? Or lottery method or fishbowl sampling. Di ba? Meaning, kanang example, kung mag-oral participation ko sa inyong klase, then mo tanaw ko sa class record. So lahat na chance ma-pick ka or makuha ka kay magbunutan manggod. Okay? Or butang nato uno mang imuhang kuhaon, di ba? So inana ang SRS. Okay? Abo ginatawag na siya strata. Okay? So kung naka-remember mo, di ba? Pwede mo punin mo sila ang grupo ang imo ang simple random sampling. Okay? So butang nato group 1, group 2, group 3. Okay? So pag nakabuhat ka grupo, imo silang ESRS, random sampling na dayon kapag nakagrupo. So bunutan na pod sa grupo.
na ang ato ang ayan, certified random sampling. Ayan. So pag nakabunot na ka, okay, mukuha dayon ka sa grupo dayon. O tagduha, pwede po tagtulo, inana siya. Okay? So example, kinahanglan nimo og unom ka buok sa sample. So pwede po tagduha. Okay, or each group kay duha imong kwaon. Inana ang stratified. Okay? How about naman sa multi-stage? We use combination of 2 or more SRS. Okay? So, the same gyapon siya sa ato ang cluster. Diba ang cluster kay nakagrupo na jud siya daan. Diba? Na-mention na ako daan, no? Napod tayo stage 1, no? Ang first na to is, syempre, by group ka mo bunot. Kato ganina sa strata or stratified, kay each manggod mukuha na manggod kag sample. Diri sa stage 1 grupo ang pag simple random sampling. Okay? So group 1, group 2, group 3. So mo na imo ang bunutan nimo. So for example, ang nabunot nimo kay group 1. Okay? So pag nakuha nimo ang group 1, so ang stage 2 sa kanira nga grupo ra kabubunot. So pila man sila kabuk? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O sa 10 lang jud ka magbunutan na pod. Mo na siya ang multi-stage. Okay, again, ang group stage 1 by group ka magbunot. Ang stage 2 is katong napili ni mga grupo, mo na imong bunot na pod. Ayan. So since 6 man ang atong kinahanglan, edi natay makuha nga 6 sa pagbunot nimo. So inana ang sa ato ang simple sample nato nga methods. Okay? So naapod tay random digit table. So kani siya is ginatawag nato og random digits. Okay? So kani siya example sa SRS, ang technique naman pud ana. Okay? So example, no, how much do you weigh in kilograms? So ang buhaton nato naatay 30 samples, gi-count lang nato na sila. Kung napansin mo, ayan, pag counting mo 1 to 30, pwede ka maggamit og random digits. Okay, meaning computerized ni siya, kani siya, bas matingala mo hanigikan nga table, automatic na siya pagbuhat. Okay? So ang yang gibuhat tag duha, butang nato sample size 4. So yang gibuhat diri ang pag-sample ani natay 19, 22, dayon 39, so wala man tay 39. So ang yang buhaton diri katong naara sa numbering nila. Mao lang ginabuhat. So example 19 o mo na imong kuhaon nga sample. Siya mo ang i-survey 22. Okay? Napod tay 05. Ayan. So inanara, no? Hantod nga makakuha ka og sample size 4. Okay? So inana lang ginabuhat sa random table lang, no? So dili kay siya lisod actually, no. And anyway, sa ato ang exam, quiz and assignment, multiple choice na siya. Okay? So mo nang nakabantay mo multiple choice katong nag-click sa ako ang assignment o quiz o multiple choice ra na siya. Okay? Para dali ra jud ninyo masabtan manggod. Okay? And next naman pud nato nga topic, ginatawag ni siya og ay pakita na lang tamo ha. Population and sample tabalik. So katong na-discuss na ko last YouTube video na ako is more on sampling method. Okay? So next naman nato is ang definition para sa population and sample. Okay? So again, kung naka-remember mo, sa population is the collection of all items of interest, okay, to our study. Okay, so again, kung mag-thesis na mo, kung mag-research na mo, importante nga kabulo ka sa imong population. And ginadenote nato na siya as capital N. Okay, or parameters niya. And ang sample niya is a subset of the population. Ginatawag nato na siya og small n, or number data, number of respondents gikan sa population nimo. And ang ato ang ginatawag ana statistics. Okay? So take note ha, population parameter, ang sample kay statistics.
Okay? So example, survey for a job prospect. So question ni mo diri, can you simply walk in and find every students, di ba? Kuha kag survey. So dili siya matawag og population. Kay ngano man, kay imong mga kailara ang ipangkuha na nimo. So kailangan dili inato kay convenient sampling man ang imong gibuhat. Okay? So dapat ang buhaton nimo equal chance to be selected dapat. Okay? So dapat i-consider nimo ang population like unsa ba population ba sa Iligan City, population ba sa school lang ba or sa barangay, ayan, or sa university. So kailangan kabulukas unsa imong population. Okay? Population are hard to define and to observe. Okay? So ang ato ang samples, no, mo ni ang mga technique easier to contact, less time consuming and less costly, no? Dako kay gasto. Kay lisod pud kayo kung ang population lugar ang imo ang i-survey. No kasi nakarelate ana kanang mag-print bitaw ka sa mga questionnaires unya kay imong population 5,000. So lugar tanan lugar imo ang tagaan og questionnaire or gastuson nimo inato kadako 5,000, di ba? Murag hago kayo sa imong oras. So that's why mukuha lang jud ta out of 5,000 nga population nimo or respondents, mukuha lang jud ka butang nato 500 lang, di ba? Mas dali, di ba? And less time consuming, dili pa jud siya kay gasto. Mao na ang purpose pud nato sa sample. Okay? So yun nga, that is the subset of your population. Okay? So inana siya ang ginabuhat nato para sa sample nato. Okay? So from the population, mukuha lang ka og respondents. Again, dili pud sayon magkuha og sample ha. Dili pud na siya kanang manguha ra ka bisag kinsa. Mo nang gi-explain ako ganina nga naatay methods pag mag-sample ta. Okay? So a random sample is collected when each number is chosen by chance. Or para mas masabtan katong simple random sampling na akong giingon ganina. Okay? And of course, ang sample manggod nato, dira na dayon ta mag-study. Okay? Kung unsa man ang result manggod anang sa sample, mo na imo ang ma-explain or mahatagan nimo result in the whole population na dayon. Okay? So again, a representative sample is the sample that accurately reflects the population. Mao na akong pasabot. So make sure na sabtaning population og sample ha. Kay manggawas jud na siya sa quiz o sa exam. So kung naatay ihatag nga real life problem, make sure dapat kabulo ka mo determine kung sample ba siya or population. Okay? Kaya ang population represented people, butang nato who have lunch at the university canteen. Butang nato mo na ang population. So again, mukuha lang kada to sa sample para dili kay hago, dili tanan imo ang kuhaon og survey. Okay? So example mo to yung giingon katong mga number of students nga nag-lunch sa canteen. So na jud kay mga record nila sa imo ang database. Okay? So butang nato ang number ana kay 300 ang nag-lunch sa canteen. So pila man imong kuhaon nga sample. So naatay process ana. Okay, pagkuha sa sample, dili pud nga pataka lang ta nga, sir, out of 500, 10 lang akong kuhaon nga sample. O dili inana ha. Naay formula ana paggamit sa sample. Okay? Basin ba igdan mo sa inyong thesis advisor o kuha lang 100 lang. No? So naatay formula ana pagkuha. Okay? Kay naamang good tay process pila ang kuhaon jud nga sample. Okay? So that's why ingon niya sa diri, ang population hard to define, hard to observe, kay expensive siya and time consuming. Tinuod jud na. Mao na ang purpose sa sample kay para less expensive and then dili pud kay siya time consuming. Pero ang sample difficult jud na siya at first. Kay syempre tanaw nimo kung kinahanglan ba nimo daghan sample or gamay ra nga sample. Okay, so mo na natin mga formula ana, pila jud ang kuhaon nato nga sample.
Okay? Kasagara ang ginatawag anak kay Slowing's formula or naatay other formulas nga pwede gamiton for the sample. Okay? Kay pag gamay ra man gud ang imong sample, dili kayo accurate imo ang result to conclude in the whole population. Okay? So that's why statistical tests work with incomplete data. Okay? Kay dira nga sample, dira na dayon ta maggamit sa statistical test na nato. No, para naman na sa finals na nato. At more on ano pa ta diri ha definition. So inato ra ang population and sample nato. Okay? So next naman pud nato diri is ang experimental design. No? So kung naka-remember mo last meeting or sa akong lecture video, kabalo naman ta sa sampling method. Diba katong simple random sampling, stratified, napod tay cluster, and systematic. Ang next naman nato is ang experimental design. Okay? So dire importante pud ang experimental design kay depende man gud na sa imong kurso. Di ba example kung ang course nimo kay education, so more on survey ba, more on experiment, ayan. Kaya mga ga-experiment pwede ang mga medtech, mga radtech, or pwede pod mga chem or chemistry. Pwede pod more on experiment ang ilang ginabuhat or more on simulation. Di ba? Example, mga aeronautics na mga kurso or kami mga statistics kay simulation ang gamit namo sa design namo, or pwede pod more on observational lang. Example, mga sociology or kanang mga psychology, more on observation lang ang ilaang study. Okay? So inana ang ato ang i-discuss karon. Okay? So first muna nato, in this video, we will looking at the types of the experimental design. Okay? So kung naka-remember mo, sa ako ang gi-discuss, completely randomized design. Okay, na-discuss na ako ni siya ha, katong random block design, ayan, double blind experiment, diba? Napod tayo blind experiment, we have the placebo effect, ayan, or repetitive or match type, ayan. Okay? So sa experimental units, naatay sample, igrupo nato sila. Okay, randomly group, dili ka nang by gender ha. Random lang ang pag-group nimo sa ilaa. Okay? So pag nakagrupo kag group 1, group 2, okay? Tagaan nimo silang treatment. Okay, again, this is experiment ha. Butan na to. Treatment 1 and treatment 2. So lahi ang imong pag-treat sa first and sa second, and you compare the result. Inato ang completely randomized design. Okay? So example, a researcher wants to conduct an experiment to determine which environment is best suited for studying. A library in one's own room or outside. So unsa man ang inyong prefer kamo kung mag-survey ko sa inyo, asay mo ang comfortable nga mag-study ka. Okay? Naa ba ka sa room or outside ba ka? Okay? So natay gi-survey, 30 university students volunteered to participate in the experiment. Okay? So natay tulo ka treatment. Okay, na library, naatay own room nimo or sa balay ra ka or outside. Okay, asa ka ng outside, basing coffee shop na, mora ba nang mabantayan, or sa fast food, or di ba? Na yung mga inana bisag asa mag-study or sa park, di ba? It's up to you. Outside na siya. So mo na atong buhaton pag maggrupo ka. No, maminaw ta ani ha kay pag mag-thesis mo, mura ba ninyong buhaton? No, at least na amoy idea, statistics is important jud na. So pag maggrupo na ka, you have 30 students. Okay? So sa 30 students, igrupo nimo group 1, group 2, group 3. So better tag 10. 'Di ba? Para ma-balance. Ayan. So tag 10 people para klaro. So diri pag nakabuhat randomly assigned ng mga people nimo, and then you compare the results, inanara ang buhaton nimo pag randomized design. Nakuha siya.
So after the result, mag-conclude dayon ka. The research believes that the gender has an effect on the result. So depende man gud na kung sa imo ang ginatan-aw or objectives nimo, is it the gender ba or sa income ba sa students, okay? Or sa age. So depende jud na nimo kung sa man ang na-obserbahan nimo sa result. So that is what you call the randomized block design. So ang purpose lang nato is ginaon o say method nimo sa gibuhat nimo nga experiment or sa ni-design. Okay? So inana atong ginabuhat sa mga pag mag-study ka. Okay? So next naman pud nato, we have here 30 university students. Okay? So next naman pud nato is block design. Kato ganina is completely random design. Kani kay block. So ang pag-block nimo niya pwede pod by gender. Okay? So pwede nato ihiwalay ang gender ana, male, female. So diri kung makita nato na atay 18 female, 12 ang male ang na-block nimo. Okay? So how do you do the randomized block design? Explain it sa lecture video. Okay? So kung makita nimo diri ang process, natay 18 females and males. So imo siyang i-randomly design na lang dayon or i-random assigned rather. So pag 18 pwede siya tag unom, 6 sa group 1, group 2, group 3. Okay? Mao na imo ang treatment 1, 2 at saka 3. Inana ang process. Okay? The same gihapon sa male. Okay, tag-upat. Group 1, group 2, group 3. Or sa ang isa, treatment 1, treatment 2, and treatment 3. So we compare the results na dayon. So ang process na gibuhat ani is block design or randomly block design. Okay, it's up to you naman kung gender ba imong pag-block or income level nila or pwede pod public or private school ba sila gikan sa high school or pwede pod by age. Okay, ang pag-blocking nimo ani. Okay, kani nga example kay gender man to. Next naman is the match pair design. Okay, maminaw ani ha kay multiple choice ra ba jud ni. No, ako ang mga questions ra ba dadto sa Google Classroom kay pang challenging ra ba, critical thinking halos. Okay, so kailangan masabtan ninyo unsa nga design ang gigamit in the particular scenario. Okay? So diri natay match pairs design, we are only comparing two treatment, duha ra, by using the same or similar experimental units. So again, ang match manggod kay dapat the same sila. Okay? Ang pair ha duha ra katao na. Example, what type of gasoline is more efficient? A type A gasoline or type B gasoline? Okay, 3 cars will be used in this experiment. Describe how a match pair design would be used. Okay, so unsa man ang example sa gasoline, butang nato kay ang Shell ang isa Petron, o di ba? Inana type A lang o type B lang atong butangan ha. Dayon natay tulo ka car nga gamiton for this experiment. Okay? So butang nato natay car 1, ano nato na siya sa type A, type B. Inana ang pagbuhat sa car 2, type A, type B, ang car 3 pod, type A and type B. Okay? So after that, treatment is order is random. Okay? Again, treatment order is random. Ang pagbuhat ani sa match pair design nato. Okay? So after that sa result, compare nimo ang iyang efficiency asa ang better sa result ana each car. Inanara ang ginabuhat sa match pairs design. Okay? So nakuha siya. So another, a research is trying to determine whether or not sleep deprivation has an effect on test score. Describe how match pair would be used. So sa isa ka survey nato sa katao, sleep deprived siya and control group katong not sleep deprived. Okay?
So again, naatay duha ka syempre atong i-observe nato again sa match pair. Duha dapat dili pwede ka nang sa isa ka tawo sleep deprived og control group lisod kaayo. Okay? Kay kailangan sabton jud nimo ang situation manggod. So mo ni akong pasabot. Okay? Pares jud ka og the same. Mo ba ingon sa match pair definition pa lang. The same experimental unit. So kung makita nimo tagduha. Dili yung isa ka tao lang nimo obserbahan, dili inana. So dapat kung ipares nimo sila dapat the same sila level sa ila ang test score. So butang nato ilang score kay 2.3, 2.5 gani kay mo ilang score 3.4, 3.5 then ang score po nila 4.4, 4.5 mo na ilang level nila sa ila ang pag-study. Okay? So inana dapat dili pwede ipares nimo 2.3 saka 4.5. Diba? Layo na kayo ang gap nila. So kailangan yang i-pair nimo the same. Okay, definition pa lang nadaan ha. So ang buhaton nimo pag maka-pair na ka, mag-assign dayon ka each. Okay, ang isa sleep deprived, ang isa normal sleep. Kaya ang isa kay sleep deprived, ang isa normal sleep. Inana dapat. Then i-compare dayon nimo sila. Kung sa may effect ana sa ila ang score. Butang nato prelim exam na. No? Butang nato prelim exam. So inana ang process sa pag experimental design nimo. Okay? Ang match pair design. Hopefully nasabtan niha kay pang ano ra ba ako ang multiple choice, parang pang board exam kay puro situational. O di ba, murang nakulbaan na. Bitaw dali ra bitaw akong assignment og quiz. Pero more on situational halos, pang makarelate ra mo kay pang medical man ako mga questions. Okay, i-identify lang nimo kung sige gamit nga experimental units. Okay? So ina na ang example sa match pair design. So pag na-compare nimo ang duha, sleep deprived sa normal sleep, compare na po nimo ang tulo. And then you have now the one result na dayon. Okay? So sa result, example, ang nakuha nila nga test score kay B, ang isa B+, ang isa C+, A, ang isa A+, ang isa B+. No? So makita nimo ang normal sleep kay makakuha og taas og score. No, basin inana mo sa akong exam ha, pag-abot sa prelim kay way tulog day kay exam na pagkaugma. So tulog-tulog pod ta ha kay basin way tulog day pag ting exam na or pag thesis na way tulog day. So tulog-tulog pod ta. Kay pag mag-sleep deprived ka o di ba? Gamay ra ka og score. Okay? Again, mo ni siya ang mga experimental design. Okay, completely randomized design. Each experimental unit is randomly assigned to a random group to receive a different treatment. Inana ang ang flow chart niya. Okay? So din ako na siya ignan ha, explain ha, na-discuss na nato. Ang randomized block design first assign people into a block based on the characteristic. Di ba? Ayaw lang dayon ka mag randomize, ay completely randomized design na dayon. Perform after pag-block nimo. Okay? So ina na ang process niya. Okay? So again, mugawas gyapon na siya sa assignment quiz o sa true or false ang akong ginabutang. Okay? Sa match pair design, natay same experimental and napod tay similar experimental units. So mo na iyang bantayan ha. Katong gibuhat nato nga example. Okay? So inana ang iyang flow chart para sa same experimental and similar experimental units nato. Okay? So nakuha na siya. So again, practice lang pud mo ha, daghan kitag mga example sa exercises nato sa libro. Diba natay libro ha katong elementary statistics nga PDF nato. So katong mga exercises nato nga nakita nyo dadto mo mag answer. Dadto ra kumukuha sa inyong assignment, quiz, and exam. So better nga mag-answer na mo. Hinay-hinay dadto ha. Sa akong mga exercises nga nasa libro. Okay? So next, nato nga explain kay ang placebo effect, control groups, and double-blind experiment.
Okay? Importante po di siya sa mga experimental design nimo. Okay? So nindot nang mag-YouTube video ta kay para makasabot jud mo, maka-imagine mo sa situation. Okay? So in this video, we're talking about placebo effect, control groups, double-blind experiment. Okay? So kung naka-remember mo sa placebo effect is known as a fake treatment. No? So depende na siya, pwede siya lotion, 'di ba? Pwede po siya juice, pwede po siya medicine, no? Pero naadjud kay ipatake sa imo ang respondent nga abi niya treatment pero wala dito siya effect. Okay? Ang katong na effect katong tinuod nga treatment. Ginagamit lang nato ang placebo, okay? Para dili mabayas. Okay, kay kung makabalo manggod ang respondent nga ay kani wala man din ni treatment. So ang mahitabo sa survey or questionnaire nga result, mabayas gid siya. So ayon jud iingon sa imo ang respondent nga placebo na siya. Dapat equal treatment gyapon sa experimental group at saka control group nimo. Inana na siya. Okay? So mo na ang pasabot sa psychological effect. Okay? Nata expecting, ayan, believing, okay? Sa ano na to sa experiment. Okay? So example ana sa pag-take nimo natay again control group at saka experimental group. Ang igrupo manggod nato na silang duha. Okay? So a placebo can be used for a control group. Okay, balik-balik ko ani natay duha ka buok control group at saka experimental group. Okay? Ang control group sila ang ga-receive sa placebo treatment. No? Now, why would you want a control group? So gives you something to compare. Example, suppose an unknown company were giving pills to people at the gym to help them gain strength. After 1 month of treatment, 75 of the people taking pills report that their strength has increased. Okay, so example, naa kay ginapa-take sa ila og pills. Okay, sa mga naga-gym, grabe ga-pills na noon ang ga-gym para gain ang strength nila. So ang buhaton nimo sa mga ga-gym na dapat na kay grupo. Okay? Sa question na to, does this mean that the pill was the cause? Wata ka balon, no? So we have here what we call the looking variables. That is, gina-consider po ang diet and ang workout routine niya. Okay, base ng workout routine niya is sa iyang shoulder o di ba or sa legs, depende na sa working routine. So that's why ang buhaton nato diri sa placebo effect, igrupo sa nato na kay control group and experimental group. Nagets na siya. Kasagara ang mga inani nga ginabuhat kay kanang mga example, mga medtech, inana mga experimento sa laboratory nga mag-thesis na mo, pwede po din sa RadTech or sa pharmacies, ayan. More on mga medical courses, inani ang ginabuhat. Mag-control group at saka experimental group. Kasagara, rats, di ba? Kadungog mo na, or rats ang gina-eksperimentuhan, di ba? Na atay control group and experimental group. No? So inana ang ginabuhat pag mag-thesis na mo, kasagara, experiment jud ang inyong ginabuhat. So at least na may idea. Natay control group and experimental group. Again, ang control group kay gina-treat nato sila, same diet, same amount of sleep, same workout routine, same amount of everything. Kailangan the same lahat. Ang nakalahi lang is ang ilang pills. Kay kung different workout day sila, then different diet, no, na-effect ang result ana. Kay dapat the same lahat sa ilang ginabuhat. So ang nakalahi lang is ang pill. Ang pill manggod is give strength sa ila and ang sa placebo pod, no? Pero fake gyapon. No, ay lang igna nga ay fake din nga pill, ayo igna. Tagalang gyapon sila equal nga pill, no? Kay para ma-compare nato kung ang imo ang pill ba is gahatag ba siya og strength sa gym. Inana ang focus man nato is nabay significant
or dako nga effect ang imuhang nabuhat nga pill para sa mga gajim. No? So ina na ang ginabuhat sa experiment. Hopefully nasabtan ni siya ha kay maginanira ba jud mo pohon kung experiment ang imong study. Okay? So next nato na pwede pod plants ang imong gamiton nga experiment. Okay, di man siya sa aripod nga tao ang imong gamiton no or ang imong experiment kay rats. Pwede pod plants. Okay, sa kasagaran mga gagamit ani mga biology, marine biology or kanang mga animal biology or microbiology. Inana, pwede ni siya gamiton ni nga study using experimental group and control group. Ihiwalay nimo para makita nimo ang comparison. Okay? So diri, ang experimental group gagamit siya og treatment. Ang control group nating ay na tagai og kanang pills, dili man sila tao or rats, 'di ba? So pag plants, dili sila tagaan. Ang experimental group kay inani. Example, kanang sa COVID, 'di ba kanbantay mo kanang sa COVID-19 kay gina-vaccine ta. Dayon ang result ana ginatan-aw sa DOH mampod ang katong nag-take ay katong mga nag-inject sa vaccine. And then ginatan-aw pod nila ang mga wala nagpa-vaccine. So yung mga wala nagpa-vaccine, sila ang ginatawag na control group. Nakuha. Yung mga nagpa-vaccine, sila ang experimental group. So ang study nila is effective ba yung COVID-19 vaccine no para sa COVID na virus, effective ba siya? No makita jud ang effectiveness sa mga wala ga pa vaccine. Kay katong mga wala nagpa-vaccine, makita jud nimo nga nagsakit sila or naapektuhan sila COVID kaysa sa mga nagpa-vaccine. So ina na ang pasabot pod diri sa control group at saka experimental group. Luoy pod tong wala nagpa-vaccine. Kay mailahan jud no nga unsa ka effective ang vaccine pod sa COVID. Nga wala jud ka natakdan. Di ba? So ina na ang ginabuhat diri. No? So next naman pod sa result, no? Pag makita nato sa control group nga they are receive placebo where makita nato sa result nga gamay ra ang ni-increase sa ila ang strength nila kaysa atong sa experimental group. Okay? Basta better nga na yung mga pag-sample nimo dapat dili nimo sila ignan. Okay? Kinsa ang placebo, kinsa ang placebo, kinsa ang experimental group. Apil ang experimenter. Ayan. Ginatawag na siya og double blind experiment. So ang double blind experiment, kung naka-remember mo sa ako ang gi-explain sa lecture video, neither the experimenter or also the respondents, they do not know kinsa ang control group at saka experimental group. Wala nakabalutanan. No? Kasagara sa mga scientists, no, kani ang ginagamit nila pag they have something product nga ipakita nila or kanang i-experiment nila nga new product, mas maayo ang double blind experiment. Mo jud nang ang the best na experiment ang buhaton. Kay ngano man kay para walay bias, para mailan jud nimo nga unbiased jud tanan. Apil ang experiment wa siya kabalo asa ang control group and experimental group. No? At the end of the result namang good, ay lang nimo mahibaw-an kinsa si placebo asa pod ang experimental. Okay? So the experimenter and the subject do not know which of the groups being studied is the experimental group and which of the group is a control group. Mo na kong pasabot. Okay? Hindi alam lahat. And then at the end of the results, dato na nimo mahibaw-an ang kinsa experimenter, kinsa ang control group, kinsa pod ang experiment group. Ina na ang double blind experiment. Hopefully na gets ni siya ha. Kay naraba na siya sa multiple choice, no? Magatag ko og situational problem and i-analyze ano ang ginamit na experiment design. Okay? So nakuha siya. Sige, next. Dirita sa skills of measurement. Okay? So kung maka-remember mo,
Mag-share screen ko balik. Another topic. Chapter 1 pa rin ito. Scales of measurement. So kung naka-remember mo, sa scale of measurement, ginatawag siya og nominal, ordinal, interval scale, and ratio scale. And hopefully clear ako ang share screen kay YouTube ra ba jud ni. Kung blurry, mo clear na siya taod-taod. Okay? So ang nominal nato again is a qualitative. Okay? Pag qualitative meaning identity lang na niya. Ayun, naklaro na. So meaning categorical variables na sila. Example, names, color, labels, gender. O dagan kitag example ana. Okay? As long as hindi siya ina-express ng numbers. Ang ordinal, pwede siya qualitative. Pwede po quantitative. Okay? Ang ordinal scale from the word order. So pwede siya ranking, placement, order matters, differences cannot be measured. Okay? Meaning hindi pwede i-minus ang order. Example, first runner-up o second runner-up o hindi pwede i-minus. Walang ganon. Hindi pwede i-add. Walang ganon, ha? Okay, basin na ito ma-misinterpret. Or sa nominal scale, ano yung mga example sa nominal scale? Example, name, color, gender, blood type, nationality, marital status, zip code. Ayan, dagan kay mamalian ni. Zip code. No? 'Di ba nagingon ka nga dili siya ini-express ng numbers? Yes, tinuod na siya. No? Pero again, ang nominal at saka ordinal hindi siya ina-add, hindi siya sinasubtract. As in identity lang niya. Zip code Iligan City 99200. Lugar ang utang na to Quezon City 1,800 zip code i-add lugar na nimo, 'di ba? Dili. Contact number, 'di ba? Contact number 092655 o kana nga contact number i-add lugar nimo sa contact number sa imong classmate. Pwede ba 'yon? 'Di ba hindi? So nominal ang answer pag contact number. Okay, daghan kay kog mga estudyante ani marong gihapon akala nila ratio. 'Di ba? Again, identity. Example, jersey number nimo. For example, basketball jersey nimo is 5. Then yung kasama mo 10. O lugar, i-add lugar na sila, 'di ba? Dili. Identity pa rin. Nominal ang answer. Okay, so hopefully klaro ni. Ordinal, ano yung mga example sa ordinal? Order. Sa pageant, third runner-up, second, first runner-up, champion. O, pwede yun. That's order. Or Likert scale, that is ordinal. Like, never, seldom, diba? Often, always, kana. Likert scale from 1 to 5. Pain scale, kana. Mga ordinal na sila. Daghan kay example, Jud. How about interval? Ang interval, mag-matter ang identity and order. Okay? Differences can be measured except ratios. Okay? Pwede na siya. And ang true zero, no true zero starting point. Meaning, ang zero na to, hindi ibig sabihin nga zero is wala. Na ay meaning. Example, temperature. Diba ang temperature 0 degree Celsius, hindi man ibig sabihin nga wala kang ma-feel. Diba? Imotong uyab, joke lang. Or imotong friend, o diba gigo. So, moto'y 0. Bitaw, ang temperature kay pag 0 degree Celsius or Fahrenheit na ay meaning. Meaning, tugnaw, o diba? Example is IQ. Pag 0 yung mong IQ, hindi man pasabot nga way sulod mo utok. 'Di ba? Di man pasabot nga walang laman yung brain mo. Ang ibig sabihin niya, nara ka sa stupid o 'di ba, grabe pod. Moron, inana ang 0 ang IQ test. Daghan kaayo EQ test, aptitude test, ayan, or color blind test, ayan, daghan kayog mga ginagamit na interval scale. Okay? Ang ratio scale, ang kalainan ana niya, ang 0 meaning wala talagang kahulugan. Or as in wala. Example, 0 weight, di weightless. 0 ang height, heightless. Kung 0 ang length, o di wala. 0 ang imong ATM, o wala wala pa ka nasweldoan, o di ba? Or 0 ang scores mo sa exam, o di 0 jud. Okay? That is the highest form of level measurement nato. Okay? So meaning ang ratio sakop niya si interval, si nominal at saka si
nominal ordinal interval. Yan ang sakop. Okay? Ang measurement ana magmatter na. So example, 3 inches ang notebook, example lang, and then another notebook kay 5 inches. Pwede mo siya ma-add, pwede mo siya ma-minus. Measurable siya. Ratio scale ang tawag. Nakakuha siya. So make sure na klaro niha. Okay? So example, parehaning colors, no? Ay colors sa nominal. Okay? So example, kung makita nimo dili mag-matter ang order because color na siya. Para sa ordinal, yun nga na-mention ako, first, second, third, o inana siya. Meaning, mag-matter ang ato ang order nato diri. Okay? So next naman pod, kani, excellent, good, satisfactory, kanang sa grado nimo, sa high school, or sa elementary nimo, di ba? Order gyapon ang ginatanaw nato diri. Okay. Again, there's a lot of example. Mugawas gyapon niya sa multiple choice ninyo. Maghatag kog example. Ako example, butang nato blood type. O what is the level of measurement? Nominal ba, ordinal, interval, or ratio? Okay? And example, butang nato density, di ba? Or volume, area. Unsa man ang iyang level of measurement? Nominal ba, ordinal, interval, ratio. So ang answer na ratio. Tanan mga measurement units ratio jud na. Ha? Tanan velocity, force, amperes, tanan voltage o kana BMI nimo, ayan. Tana mga ratio na sila. Okay? So balik ta. Okay, nag-advertise ang YouTube natin. Sige. So again, there's a lot of examples mang good. So yun nga, kakasabi ko lang, ang temperature is an interval scale. Kasi pag tinignan natin yung zero value niya, hindi man ibig sabihin nga walang temperature. Okay? Meron pa rin yung value niya. And you can also add and subtract. Pareha na, 30 degrees Fahrenheit and 60 degrees Fahrenheit, pwede mo siya i-add or i-minus. Kasi yung interval at saka ang ratio scale, they are quantitative. Ibig sabihin, ine-express sila ng numbers. Yung interval at saka ratio. So, careful ka na ha. Okay. So, next na to grades. An example, grado nimo sa exam or score nimo sa assignment and quiz. We can also do this as a ratio scale because we are expressing as numbers. You can multiply, add, subtract, divide. Okay, ratio scale rin yan. Okay, and again, ang dami pang mga example na atong tanawon, no? So, yun nga, for the tabular presentation natin sa scale of measurement, kung mapansin nato, ang labeled pwede sa lahat. Meaningful order, pwede ordinal, interval, ratio. Wala sa nominal. Measurable difference, meaning pwede ka mag-subtract. Bawal sa nominal yan at saka ordinal. Pwede sa interval and ratio. Sa true zero starting point naman, again, na-explain naman na ako, ratio lang dyan siya pwede. The rest, wala. Okay, so again, take note ani ha, kay usahay na ba akong mga multiple choice kay medyo tricky, di ba? Medyo makailad. So again, choose the best answer gihapon. No, parang board exam lang talaga ang style na ako, no? So any question? We're done na. So it's already 2:30. Okay?